Balita karon sa radyo. Lain na. Sa kita nga rin. Okay, maayong punto kanyo danan diri sa atong tulumanon Joker Time. Kumusta kamuntanan natong mga viewers. Ay mo kabala ka mga ka-joker kay joker ni ato, no? Ay mga pagkatawa ni ka-joker ba? Nya gana kaayo mga pagkatawa. Kay nay atong isgutan karon ha. Ay welcome din mo sa atong YouTube channel, sa atong Joker Time vlog. Palihog kog subscribe ninyo aron mo daghan po ning atong subscriber. Ang atong mga sugilanon puros mga sundalo, no? Mga sundalo nga kini usa moy murabag kaingon ta nga first time pa nagsundalo bitaw. Kunya agresibo kaayo, no? So, may mangingon ana ba? Dayon nang nay mga panahon nga apply na siya pagkasundalo. So, sir, nang ma-apply ko pagkasundalo, sir. Yan, ingon itong ang KP o kining commander. Nya, di ka mahadlok. Mahadlok man, sir, pero ma-apply lang ko, sir, kaya ako'y trabaho lagi, sir. Total nga akong papa, sir, sundalo mo sa una. Sundalo sa akong papa. Alin lang, namatay lang siya sa iyang pagka-sundalo.
Namatay lang siya kay naigo man siya. Pero before siya namatay, sa desog gamatay sa ospital, iya kong gitagaan og kining anting-anting nga mao gi usa nga dili gyud maigo. Oh. Naigo lang siya kay nabilin man niyang anting-anting. Sir, mao. Unya, mo kuan gi ka. Mo apply gi ka. Mo apply lagi ko, sir. Nya, kabaw na kamo kablit. Okay na sir, maay na kay ko mo kablit ana oy. Bisa pagpiyungan sir ba? Piyungan ba na ako sir? Wala problema sir basta kay maggubat na sir. Ako gyud baning kamutan sir nga dili gid ko maigo sir. Oh. Ago gid ko sir. Di ko maigo sir. O na sir na palay lang ko sir. Sa man anting-anting sa imong papa. Tested na. Tested lagi sir. Grabe sir nga bisa pag magtindog lagi sir. Magtindog sir. Di gigamay go sir ba? Magtindog. Okay. No na sir. Di ka na sa pag kapila pa ka sir nga tindog na kubat ya sir. Di yun sir. Di yun. Sige sige. Tuwaton di ka. Tuwaton di ka pag sundalo. Mo na buhaton mo ha, sulong na mo karon taon. Sir nang ako sa tong kwaon sir ang akong sir ning akong anting-anting nga gihatag sa akong papa. Amaw? Sige. Ato mga ka-joker, yan ang gikuha ang iyang anting-anting nga gihatag siyang papa. Ako ra ba kayong putos sa anting-anting mga ka-joker, no? Ingani nga putos. Ingani kadako. Kadako ba ni? Mo to mga ka-joker. Balik na siya sa dito sa isa. Sir. Nana sir. Nana ko anting-anting. Sige. Dawaton di ka. Sugad karon. Sundalo na ka. Salamat sir. Sige, sulong na mo. Ito mga ka-joker, dito na sila, no? Ito na sila mga ka-joker. Tinaghanang mga sundalo, mga ka-joker. Kauban nila. Una nga, hibulong sila ka-joker nga. Mingaw man. Kung may buto-buto, apan kalit lang mga ka-joker. Buto-buto na yun. Ako na yun. Muli ko anting-anting. Kung sa kong tatay, kung papa. Sakit anting-anting. Anting-anting. Gusto ko na yung tindog ko. Yun ang buto. Karon. Tindog ka, wala. Wala. Purot sila tanan. Pagtihurutan nila. Indot gining anting-anting tatay ba? Indot gini ba? Jul kataw mga baki oy. Oh, akong tan-aw ning anting-anting tatay ba. Kuning anting-anting ni tatay nga. Kung ano ba ni? Kuning anting-anting. Dili mo ni anting-anting. Gihatag ni tatay. Credential. Sabi ni? Credential man eh. Sa kabal.
ning credential Miss Kabaw. Kadi kay wala ko maigo ani. Ay. Credentials Kabaw. Credentials Kabaw. Ako ba mahuman ng gubat? Ay, sao? Hindi ko credential. Ay. Yun, kamu remove dia. Ay, ipon yung ipamove. Kamura. Ah, kamu remove dia. Kamu remove. Eh, dah, urut ng ako mga kauban. Asan na mga kauban? Nah, ako na lang usa. Credential. Credentials Kabaw, credential. Jadi kayo, wag ko kabatay. Credential, mananis Kabaw. Jukiran mo tayo. Ay, mamatay naman tayo. Jukir ka, credentials Kabaw. Ay, tatayo. Tay. Credentials Kabaw, tay. Kaya ni wag ko mamatay, tay. Ay, credentials Kabaw. Ay, thank you very much sa inyo. Atong palingaw-lingaw sa itong Joker Time vlog. Sa kasundalo lagi nga saligsayang nagsaligsayang anting-anting niya credential. Credential is Kabaw. Still no. Ay, okay. Thank you very much sa inyong kanapag pamati. Joke time lang. Sa atong joke time nga subscribe mo o nya share kay mao ning panahon na mga ka-joker nga waswasan po ng atong mga kagulanan. Thank you, bye-bye. Subscribe mo sa atong Joker Time vlog.